For today's video mga idol, managat mi ni Bay Ramon. Dugay-dugay namang gugawala ka atong dagat mga idol. Maong nakahukom ko magpadagat sa meron. Unya, samtang nagpaabot na ni Bay Ramon, magpagwapo sa ko parang dili lamukon. Unya atong ayuhon para pogi sa tanawon. Uy naunsa, na-expire na imong kagwapo ba? Sa nangutan na sa ilang Bay Ramon, naadias bakilid mga idol. Tanawa ninyo ha, akong tudloon. Ug ning tungura mga idol, naabot na si Bay Ramon. Bay, ready na ka bay? Ang saan na magda? Ang gago sa linaw na gago. Da ka gamay putos baon dia gamay. Nakay suka bay? Ito ano ba? Ay, nahara to ba bay? May suka piyo? Okay na, nahara si Mirto goro. Nya. Ito lang tiki-tiki dito bay? Ay, dili sa tunong umay, naluya ko, nadaot ko. Nadaot di sa pitno. Nadaot ka? Nadaot ko, lain kong lawas. Sige bay. Akong giopiran si Bay Ramon og tiki-tiki mga idol, dili sa kuno siya mo inom. Unsao nadaot sa inom sagol-sagol. Oh, mamukot mi mga idol, mamukot mi Bay Ramon, kuyog mi pamukot ng mga idol. Oh, magilaw mi. Sige mga idol, mga kita lang tang tus dagat. Ug nihigayo na mga idol ni sakay ni si Bay Ramon. Nihangyo siya nako mga idol. Iyang sinina unya ra kuno niya suoton. Unsaon? Gikan pa man ni siya nagpasan og kumpay god. Ay da para pakaon sa kanding god. Ug samtang nagbiyahe may mga idol, ni kanta ko para buwinason. Para nikabot sa dagat ba sa isda dugokon. Pipiliin ko ang anak ng mangingisda. Bugsay siya, bugsay ako. Binugsayay kami. Bye Mon. Kalma kay Bay Ramon, undang lagi inom pila ro kadlaw inom nimong undang bay. Shout out. Shout out dol. Ha? Atong Domingo nagsugod si Bay Ramon og undang. Hantod karon. Tanaw na to, badayon maning undang Bay Ramon ro kung magkilaw na mo. Mangilaw sa Bay Ramon. Mangilaw. Wala sana mo gipa-absent pa na mo. Dol. Kung ako'y ulit tao, piliin ko yung anak ng mangingisda. Call! Shout out, mangilaw sabi. Oh. Bye mo, ni undang na pila na kaadlaw, Domingo, Martes. Duha kadlaw bay. Laing lawas Bay Ramon. Dol. Ako ng artista dol. Oh. Shout out. Mangilaw sa mi, undang na Bay Ramon og inom duha na kadlaw. Lain ni Montian bay. Unya mga idol, si Bay Ramon wala pa gyud sa kondisyon. Nadaot lagi kuno sa inom sagol-sagol. Ay, unsan bay? Kalmahan nag-inom ni Bay Ramon mga idol. Di pa. Wag tang na pila edad ni mo ron bay? Oh, 66 pero basin og nagsagol-sagol imong tiki-tiki ginom bay. Wala po, ando ay 5 years ko pa. Ito nga, pamira. Ay, agoy. Suga, pamira, isog na yung kanagiman. Nao lagi. Ay, palabi, bay. Okay ra to ba, bay? Layo mo kuno nasakit ang to ba? Hindi mo magpapataka. Sago-sago na ako. Pag-uwa mga media, mga ginabuang. Labanan bay, labanan. Oh. Okay kay bay, nakaundang kag duha ka adlaw. Bino, ako lang tiki-tiki. Pahuway sa kas tiki-tiki bay. Pahuway sa ko, ako sa. Ina nga atong mga idol rin, pahuway sa kas tiki-tiki idol. Okay. Oh, pahuway sa tiki-tiki kay sa man. Madawat mo na. Hindi nakabos tinta. Mao yun. Sus kalami ara ba sa kuan bay gining. Hindi nakabos tinta. Portahan kay mo sawa bay kay tigahan ng insurance mo god. Kay card. Sa to. Napa kay Kapunungan, Astilan pagka hayahayang pare bay. Hayahayang pare. Ug
karon mga idol, pila ra may video in town, wala na lang tamo pakita sa among pagpamukot. Init kayong dagat, god ba apel ya mo kapagod. Ari na lang tamo pakita sa among kuha. Ay da, maayo na lang ni kay sawa. Nakadaginod jud taon ang mga bata. Lami kayo ni kilawon ron unya parisan og tuba. Unya atong tawgon si Bayramon basi na ulian na. Baymon! Baymon! Naluyas Bayramon kay wala kaon niya. Na ang over pa ba yan niya. Nahimas mo ni kaninang buntag. Pan Domingo. Buntag na siya ng mas mo. Oh, sus loya. Bayramon. Sa mo kuha mga idol, medyo dili kay ngong daghan pero Pero sari lang. oh, sa isari. Sari lang. Pero dili kay ngong daghan pero klaro jud kilaw ni. Ya presko man kayo. Indot jud kaayo basta lapas inyong kilawon. Kanang gikan sa dagat ba bag-ong haon. Unya karon mga idol, sugda na namo og pangaon. Idol, mangilaw na me. Mga idol. Baymon, padul diri may Baymon, kay pamulian ka. Harbat ay kuan, asam to ba? Hawan. Tara. Patunga na to ba Baymon? Mustang lami arbay tamis kay mga idol. Yang kinilaw. Oh, higop. Tang lami ah. Mulian giniran Bayramon. Ha? Ay, gikibian sa bay. Okay kayo. Bentar. Baygar. Baak sa kasag. Kuya Moy. Kanina mga higala, wa man ko sara. Pero kung higop ng Tuloy ka. Higop. Ako sad. Padol lagi may Baymon. May amin mo na. Kita ka. Kasag. Manong gapong silang halapas ng isda. Bay, dol re bay, pamulian ka bay. Pilaw. Apaw. Tambay. Mais na yung bawon may dol mo. Mais niya, dukot sa mais niya. Kung may bahaw sa kayo. Susa na kuha ng pipino. Danggit. Sige bay. Pauli ba, pauli? Pauli sa lawas. Ay, salamat sa grasya nga mong dawat Ginoo. Bisan og daginito na imong kinilaw pero labas kayo. Gaan yun. Bye. Gaan kita. Kitagaan kita grasya. Ada na balde? Daghan manas balde eh. Kung makuangan ta diha. Ang importante mo gid sa kalibutan god. Magkugi ra tarong, di ba? Paman? Unya samtang nagkaon ko mga idol, ni aksyo ko ungot ang akong tutunlan. Sa kinilaw mura kog natukan, hinahanglan gyud ni sa tuba padundunan. Bibi asa na tong tuba bi kay atong ipisan. Bago ba kay burg natukan ko? Am isos tiki-tiki ba mon? Chat puno mga idol. Bay ako sa ni bay. Nyay mo sunod. Inom na Bayramon, liya naman. Bergenerukan ba yun? Sus. Nakla ba yun? Pangindota ba yun? Unya samtang nakadungog si Bayramon mga idol nga tuba na nakla, ni aksyon kaulian si Bayramon. Tan-awon gyud ni nato ang iyang undang sa ino ug matigayon. Ning tungura mga idol si Bayramon atong tagayan. Tan-awon ba gyud nato ug dili ba gyud siya mainom. Mo sa tiki-tiki ba? Kamay lang. Ato guys si Bayramon mga idol. Ay lang kay paliti ba kay ikaduhang adlaw na ba ni undang ka bay? Ya, kalitan mo balik. Gadis. Inom na si Bayramon mga idol. Kutike, ginagmay lang sa bay ha. Uy nahala, naunsa. To this and 1/4 ra gyud gikan sa pag-undang niya. Basti lang palpaka.
nga ay.